Ang pagtuo. Sumala sa nibaw-an nga ang Dios nagpadayag diha sa kasaysayan sa katawhan ug diha sa kasinatian sa matagusa. Sa nakigistorya kanato diha sa Biblia ug diha sa mga butang sa kinayahan. Sa katapusan, ang Dios nagpadala siyang bugtong anak, ang katapusan ug ultimo nga pagpadayag sa Dios. Bisan kung si Kristo wala na dinhi sa kalibutan, diha siyang tawhanong kinabuhi, apan nagpabilin siya nga nakig-uban kanato diha sa iyang espiritu og mga sakramento. Gipaabot karon nga kining Dios nga nagpadayag siyang kaugalingon diha sa naglain-laing paagi, masinati nato aron kita makaila sa naglalang kanato og aron kita makabaton og pagtuo. Kinahanglan nga kita motubag sa panginahanglan sa atong pagtuo og ang maong tubag gipadayag diha sa tulo kadagko natong mga lihok. Unsa man ang tubag sa tawo sa iyang pagtuo? Una, ang paningkamot sa pagsabot. Ang tawo nga nakasinati sa Dios sa iyang kinabuhi, maningkamot karon sa pagsabot kung si kinsa gayud kining Dios nga iyang nasinati. Kining lihok sa pagsabot sa Dios mao karon ang gitawag og teolohiya. Mao kini ang hinungdan nga ang simbahan nagpadayon sa pagtuon o nagpadayon sa pagsangyaw aron ang tao makasabot sa Dios sa ilang nasinati. Mao kini ang hinungdan nga daghan kayo karon ang gipadagan nga mga seminars o dugang mga pagtuon sa pulong sa Dios aron ang tao makasabot kung unsa o sa kinsa kining Dios nga nahilambigid sa ilang kinabuhi. Pila kaya ng mga tao karon ang mihalad sa ilang kinabuhi og panahon sa pagtuon aron sila makasabot silang pagtuo. Daghang mga tao karon nga naningkamot sa pagtuon sa balaang kasulatan, kay ang maong libro naghambin man sa pagtuo sa mga tao sa nagaging panahon. Ug diha sa pagtuon, masabtan usab sa mga tao ang ilang kasinatian nga walay kalainan sa kasinatian sa mga tao kaniadto, bisan kung anaa sila sa naglain-laing panahon apan maorang mga kasinatian. Gipaabot karon nga ang matag tawo nakasinati na sa pagkaanaa sa Dios diha sa usa ka panghitabo sa iyang kinabuhi og sa maningkamot sa pagsabot kung si kinsa kining Dios nga nagpabati kaniya diha sa iyang kinabuhi. Kaduhang tubag sa tawo sa iyang pagtuo mao ang pagsalig. Diha sa pagsinati sa Dios og diha sa pagtuon sa tawo mahitungod sa Dios, ang tawo makaangkon og hugot nga pagsalig nga ang Dios nagmatinumanon sa iyang mga saad, nga dili niya biyaan o pasagdan ang iyang mga katawhan. Sa lakton nga pagkasulti, nga luyo sa pagkamalapason sa tao, ang Dios sa kanunay naghalad og kaluwasan sa katawhan o kinabuhing walay katapusan. Diha sa karaang testamento, ang Dios nagpadayag ngadto kang Abraham nga siya mahimong amahan sa bantugang nasod. Nakuratan si Abraham sa maong pahibalo kay ang asawa niya nga si Sarah tigulang na. Diha sa lawas nun og tawhanong kahimtang dili na gayud kini mahimo. Apan tud kay misalig man si Abraham sa gahom sa Dios, nakabaton siya og anak nga ginganlan og Isaac. Si Isaac nakabaton og anak nga si Jacob, og si Jacob nakabaton og 12 ka mga anak nga mo'y tuburan sa 12 ka tribu nga misanay hangtod nga nahimong usa ka bantugang nasod nga mao ang Israel. Diha sa karaang pagsabot, ang pagboton og walay anak nagpadayag sa pagkaanaa sa kamatayon tungod kay mao man kini ang utlanan sa kaliwatan. Apan tungod sa gahom sa Dios, ang kamatayon nahimong adunay kinabuhi kay ang Dios nagmatinud-anon sa iyang panaad ngadto kang Abraham, og ang mga tawo usab nagbaton og pagsalig sama sa pagsalig ni Abraham nga dili sila pasagdan sa Dios. Kung ang Dios nagsaad nga mopadala sa iyang bugtong anak og tinuod man gid kini nga iyang gipadala, nan ang mga tawo magbaton og hugot nga pagsalig sa Dios nga dili siya makaakol sa pagbiya sa katawhan o sa pagbiya sa iyang mga panaad. Diya sa Bag-ong Testamento, si Jesus miingon sa iyang mga katawhan, og hinumdumi ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20.
Kini usa ka panaad sa katawhan nga dili gayud niya biyaan ang iyang mga binuhat. Sapagkat tinuod, ang Dios wala mo biya sa tao, kung dili ang tao mo mimibiya sa Dios. Kung mao kini ang katawhan magpabilin diha sa Dios, uban sa hugot nga pagsalig nga adunay Dios nga mag-uban og manalipod kanila. Ang ikatulong tubag sa tao sa iyang pagtuo nga siya mubuhat. Ang pagtuo sa tao may tungod sa Dios, dili lamang kutob diha sa pagsabot kung si kinsa ang Dios, kung dili kinahanglan usab nga ang pagtuo sa katawhan ipadayag diha sa buhat. Kinahanglan nga ang tao mosaksi sa iyang pagtuo og motahan sa iyang kaugalingon para sa kausahan sa dagway sa kalibutan. Ang pagtuo sa tao nagpanawag sa pagbuhat sa kabubot-on sa Dios o sa pag-apil karon sa kalihukan sa simbahan ngayang gimbutan. Ang pag-apil-apil sa programa sa simbahan dili lamang kutob diha sa pagdawat sa mga sakramento o sa pag-apil sa dagkong pagsaulog sa simbahan, kung dili kinahanglan nga ang tao mubuhat, mutahan ug musaksi sa iyang gituohan aron adunay kinabuhi ang pagtuo ug aron mausab ang dagway sa katilingban. Ang pagtahan sa kaugalingon aron lamang sa pagbuhat sa mga programa nga gimbut-an sa Dios nagkinahanglan sa paghalad og pagkalimot sa kaugalingon. Lisod ang pagbuhat sa ingon apan mao kini ang gipaabot sa Dios sa tao. Pinasika diha sa kasaysayan sa simbahan, pila ka mga santos ang gisakit o gipatay tungod lamang sa Dios. Pila karon ka mga Kristiyanos ang bibiya sa ilang panimalay og profesyon sa kinabuhi aron lamang sa pagtuman sa kabubot-on sa Dios. Gibiyaan ang tanan, apil na ang kinabuhi tungod og alang ni Kristo og sa kalambuan sa simbahan. Mao kini ang giingon ni San Mateo. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibok kalibutan apan kawad-an sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Mateo Kapitulo 16, versikulo 26. Atong hisgutan ang upat ka kinaiya sa pagtuo. Una, kausaban sa kinabuhi. Ang pagtuo sa tao nagpanawag sa kausaban sa iyang kinabuhi. Dinhi iya nakarong putlon ang kinabuhing makasasala nga maoy nakaulipon kaniya. Iya karong putlon ang pagpalabi-labi sa kaugalingon, ang pagkamapahitason, ang pagpakaron ingnon, ang pagdaot sa kinabuhi saban, ang pagpasagad o ang wala pagbuhat sa iyang kaakuhan o responsibilidad diya sa iyang kaugalingon, sa uban o sa katilingban. Iya karong putlon ang pagbaton sa mga butang nga iyang ipakabili, nga wala nay Kristo sa iyang kinabuhi, kay ang iyang gisaligan manaman karon ang mga butang nga iyang naangkon. Ang ikaduha nga kinaiya sa pagtuo ang mahitungod sa atong relasyon ngadto sa Dios. Tungod kay ang unod sa pagtuo maman ang pagkana sa Dios nga iyang gituohan, ipaubos karon sa tao ang iyang kaugalingon. Iyang ablihan ang iyang kasing-kasing aron si Kristo mupuyo og magahari diha sa iyang kinabuhi. Tugutan karon sa tao ang iyang kaugalingon, mamahimong instrumento sa pagbuhat sa plano sa Dios. Apan diha sa pagtuman sa kabubot-on sa Ginoo, ang tao magbaton usab sa kinabuhing maampuon. Ang pag-ampo nagpakita sa pagkahuyang sa tao nga wala say mahimo kung mosalig lang siya sa iyang kakayahan. O busa siya nag-ampo kay miila siya sa kagahuman sa Dios nga andam sa pagtabang kaniya og mohulip sa iyang kakulangan. Apan labaw sa tanan, ang tao nag-ampo aron siya masad kung unsa ang ipabuhat kaniya sa Dios og usab ang tao lig-unon sa iyang kaugalingon samtang siya nagtubag sa tawag sa Dios. Ang ikatulo nga kiniya sa pagtuo, musandig sa pagtudiha sa kasulatan. Ang pagtuo sa tao kinahanglan nga dunay sukaranan sa pagtuo nga naa sa balaang kasulatan. Sama nga ang Dios misaad og kinabuhi human sa kamatayon, kini nga pagtulunan o kamatuoran, pagahoptan sa tao nga dili sa mawad-an sa paglaom tungod kay ang Dios misaad man kaniya og kinabuhi. Ang ikaapat nga kinaiya sa pagtuo, gitawag sa pag-usab sa kalibutan. Ang pagtuo sa tao mohatod ngadto sa pagpaningkamot sa pag-usab sa dagway sa katilingban o sa kalibutan pinagi sa pagwali o pagsaksi.
Apan ang tao nga walay ikahatag, kung wala siya, busa unahon sa tao ang pag-usab sa iyang kaugalingon, kay ang maong kausaban mutakod para sa kausaban sa uban. Kung ang matag usa mag-usab lamang sa ilang kaugalingon, din gugma na karon ang magahari sa matag kinabuhi. Ang maong kausaban muhatod ngadto sa kausaban sa katilingban. Isip panapos atong sigutan, una ang cross. Ang Kristiyanos nga pagtuo nahisintro diha kang Kristo nga gilansang ug namatay diha sa krus. Ang krus adunay duha ka linya o kahoy. Kung patindugon ang krus, ang usa ka kahoy tul-id paingon sa kitasan ug ang usa ka kahoy gibabag nini. Ang kahoy nga gibarog paingon sa kitasan mao karon ang relasyon sa tawo ngadto sa Dios ug ang kahoy nga gibabag mao karon ang relasyon sa tawo ngadto sa ban o katilingban. Kini nga linya o kahoy diha sa krus, kung dibuhuon kini, wala kini kinutuban. Pwede patasan ang matag usa kutob sa baabot sa hunahuna sa tao. Kung ang usa ka kahoy kuhaon, dili na kini krus, kinahanglan nga naa ang duha. Sa samang paagi, ang relasyon sa tao ngadto sa Dios o ngadto sa bang mga tao sa kanunay magauban aron kompleto ug adunay kinabuhi ang pagtuo nga gibatunan sa tao. Ay kaduha natong hisgutan, mao ang gikinahanglan karong panahona, dili ang krus nga walay Kristo. Daghang mga tawo nga maghisgot og mga problema sa kinabuhi og sa katilingban, og sila usab mohatag og mga sugyot o tubag sa maong mga problema. Apan walay Kristo diha sa ilang tubag og pagsulbad niini. Ang pamaagi sa pagsulbad supak kayod sa pagtulunan sa simbahan. Sige lamang og hisgot og mga problema aron lamang sa pagtanom sa kaligot-got o pagdumot sa kasing-kasing sa tao. Sige lamang maghisgot og mga problema o dili mo tan-aw sa kayuhan o kalambuan ngay natabo diha sa kinabuhi sa tao o sa katilingban. Sige lamang maghisgot og way paglaom o dili gani maghisgot og pagtuo, pagtulunan sa simbahan, paghigugma o paglaom diha kang Kristo. Mao kini ang pagpakigbisog nga walay Dios. Mao kini ang pamaagi sa pagsulbad nga dili Kristohanon og simbahanon. Mao kini ang krus nga walay Kristo. Ang gikinahanglan karon panahon na dili ang Kristo nga walay krus. Daghang mga tawo karon nga naghisgot og pagtuo o mga pagtulunan sa ngalan ni Kristo apan walay pagsakripisyo o walay pag-alagad suban o sa katawhan. Ang ikatulo mao ang krus nga dunay Kristo. Mao kini ang pagsunod kang Kristo og pag-ambit sa iyang kasakitan og kamatayon diha sa krus. Mao kini ang sukaranan sa pagtuo sa tao og kinahanglan nga iyang puy-an ang iyang gituohan. Ang kinabuhi ni sentro diha kang Kristo nga gilansang diha sa krus. Diha sa krus ang tao makaangkon og kadaugan, kaluwasan o kabanhawan. Ang krus wala magpadayag og kapildihan kung dili kadaugan alang sa tanang mga Kristiyanos. Alang sa tanan nga nagtuo kang Kristo, ang krus mao ang gahom sa Dios. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 17 hangtod 18. Og mao kini ang timaan sa dakong gugma sa Dios ngadto sa tao.